simulang hilin eh. Wak mahilabot. Tay. Naman na asawa. Kintal-kintal ko na. Wak Haway mo, mahilabot. laglag hilabot ni Mel. Mau dia ni ngabuto 15 ka buok kay. Kaya lagi mo hilabot sa. Hilabot. Wak ang kasal. O, pa'y kasal. Hindi mo kasal na, bahala na. Mori, o kakapaguntay. Di mo anak niya, butukin siya bukay. Ay, di mo manggi kuhan. Kaya na ako na Sacramento. Tengah-tengah punta na sa naibe. Harap ko nun ay. Tingnan bitaw. Huwag na ano. Mga dyan. Itintal ko na ni gawan ko pa. Musibat ko. Kaya ang gipaligan ang Wala bang gitan tayo. ang balawad sa karang tao. Sama sa pakalistya. Siya na all. Kaya ang karang sa tao, istura itong hangapuham, pasungay, na kining mga kaslunon. Kisang sungaja. Ang klita di. Sungay, katong totoo. Ako kayo na dato. Karang tao. Bukas ka ba? Huwag mo to karang Ay, tao. buwan ko rin. Begin pa. Ang imong mga anak, kamo mga kapamilya, nga di ka magnianak, taga-asid kinabuhi imong mga anak. Tagas na sa tagay sa bangokra. Taga-asid kinabutanawa. Pinulod, wadyo ko mahilabot. Rowena Galbi. Kapila ko Sorry, ng supporter pinukudong Kevin. meluritan, kami randua. Uy, Kalapungan kaya pa. Huwag mahilabot. Nagipugnan ba? Parang ko nun ay. Makahappy na mo kay hidagdagan mo. Hikog ko na yung murag ganito dito ba? Nakabay live itiri. Aso tayo. Ito sa patay kayo ng ko. Ang dala mo pagbugot ko tiya. Bahala lang itong mga. Bahala na yung mga hila-hilabot diha. Wow, bukong pa. Hilabot-labot. Wa masayon. Pero, Hindi masayon. so, nakasa ako pa ilang ko yung mga kuya mga kapong may pasalabi ko sa bati. Pero, ang nga, sa ilo, silo. Gamay lang link na pagkabira. Okay lagi. A few moments later. Libog mega hang bulanghoy na. Lain mo gunig klaseng bulanghoy ya. Stone. Ako sabot rin bulang hudas si Makaon na rin makuha. Ako nung kasabot sa siya dag makawan ba ni? Hari bang isang bulang Yeah. na lainan kay magpaliwat na ba ko dari test. Lainan man ang Stone. Classmate ni sang amig. Bulanghoy ni sang amigo. Gihatag. Ipaliwatan dyan na. Nangamuti sa amin. Dang pangakas. Kaya halaga rin. Kuan. Kuhan mo nagkahoy. Bao. Hindi naman puti alay. Puting bahoy sa umuna. Ano naman kaningit dun sa kapuno? Nagsanga-sanga nung Ariston. Isang bunga. Buangan mo na. Makaon ba na? Ano naman kanin mo? Sa kaling kasis mo lang huy. Ang aghatag pudnig. Ano doon sa imong timpla? Makaon lagi nga ganin haron. Makaon ba na? Ala, swaji. Kaya makaon ang agdi makaon nga hamaning gitanong. Muta na pa ko hatag. Nakaklase ni. Pulo ka klase ng bulangoy huy na yelo na puti kani ka. ay nga di makahilo. Nabali bulangoy di makaon. Di oy, kato mo nakatanong na sa upaw. Upaw. Panyo ba? Buti ko hanggang paniod to. Panyo. Lang ka. Why ba wa bitanang. Nunod ra ba? Kay nahadlaw ko. Makalibog ag bulangoy makaon pang di ako jugdi. Uy, kaya na imo makaning akaksa na. Paksa na pa tamag kuan. Tama to sa akong sa panyod to. Daghan na ta din way panyod to. Mani ba mangiuli? Nga lang katon naman na ha. Di ba? Mga bito sa himong harina. Agad kung biki kay isang tangkong o kuan. Ha. Doon na tangkong na nang. Kaya lang ta ikaw. Mga judas. Uy, bawo. Himong uning harina. Anong Ariston? Wala akong makita ang karilis ng Ariston. Haniti na. Di mo sa kita. Karon pag kita bulangoy nga na. Anong Ariston kay haniti na. Agdaw ba nga. Di lagi puti kay lindog nga kuan lindog nga palo alahay tay na sa tong bulangoy sa una. Karon pag kita hilamat ay. Lainan man. Agdahon naman ilahig porma. Pero puti ugis. Nga ni basang nga sa una. Ugis na magkulor. Taga nga na ag punos kang Ah, dingagan sila nan sa kain na. Nahadong ka kadugga ari ko naman. mo na ija. Bola. Agaw din kay sina. Ani. Manang ilang mali ako na pud maguna pa utamnan. Yan na, ijang gikakas. Ko kaya makapaniod to ko kay mo makangkas. Baso ko sa mga kapanyod to. Takso na kay sumuhan na po si daw kamuti. Patay daghan ka nagpidila o gusto mo daw ka mo. Mangutan. Ha? Mangutan.
Magkainoon ka na bitaw na ikuan. Ato mo ko magkuan. Amerikano? Kana na ay mo rapuahon bitaw. Amerikano lagi. Amerikano ba to pero kuan maghapon lagpad siya balagpad. Dahil sinang bulang hunta ay naku. Munod. Kainit na. Napa na? Sama na? Ako rin magtangkas na lang. Init na. Wa ka adyo og daan kay gahi man ninyo. Tambak gid pud ni. Mas nakainit na sa restaurant. Tapos nanay ubus. Nanay! Marami pa ganiya. Tara kaya na mo, lubasan pa nagmani dana. Ha? Masig muuwan pa ba, muuwan pa baka ron. Yung bitaw ko, asong pala tuksuman kamuti, labang dasbiki. Oh, ida Tau ka? ida mang gilahos dato Kaya para bay dusi ka buhok. dusi ka buok kabilang giya kay tang. Kani hapit sa siya ka mahon sa sana ko siya. Ja, sayang sa palit. Nalagilo man kita nunod. Naa. May hilong ko pa. Na, nakapaniod to ka. Imo man ang di ko anak anay. Ito nga, ito. Sa'yo mo lunawon ni mo? Di ko maagro kadugay ang po ni mo. Ang jili di ko mo pag maagro na. Ako linunawa ha. Kay gubog sa baw. Haro mo siya na. Ipo sana. Imo pa man ning ikuan i-vlog. Vlog na bitaw ko na ha. Kay po sana. Kay init na. Wa pa gani ni mo. Ulit po ka pa man dato haba to. Ya pa ni. Tarang ibang buntaw. Naglibog og hargang. Ang ibuntaw diha. Kasi mo tungod. Tapos ubos di ay wala makuha to. Lagi asan tapo kung kay imo pa man pag i-vlog asa. Asa rin tapyasan ni ko. Tapukan na. Moro na imo man. Morin taon. Paliwat lagi. Ikapoy na kog dinaos kamuti. Di na pagmani. This ano man pud nimo. This ama na Ila man natiri. Nagtanang pos diri dya ha. Pwede pa din. Nagaghandag kami pag natapok. Kaya pa niya. Gagmay. Ay binang gagmay kay lunawon. Pwede pa rin saksak. ag ijo hino ang gagmay tenga ta. Ano na. Kundi harap mo sundang. Nara pa kang sundang. Kaya ba ako harap eh. Wow, ato ah. Ay, salamat sa grasya di ay na. Ang grasyahan mo pag ginagmay. Medyo gradis. Ang sa kanyang grasya bulang ko. Yes, Yan ako yung naghawag na. Pwede man itong tiguan ko naghawag na. Mo ito na talantar ko. nasa tes gawas. Grabe na kariwaras. Ay, dragon. Kita lang tan sa maluto na. Kaya di makakuas video. Kaya nasa tayo banha. Gradis. A few moments later. Pagyapon ko. Diyan ako sa among puder. Ato de ko hang best friend. Best cousin pa jud. Kanin sat na siya nga. Kuan. Oh! May saging. Kuan. May kuan nga saging. Atos ilaha. Tanawon ko na ha. Makaya ba? Idog Cortis. Lagi. Hinahinay baklay. Alas 12 pa ron. Kaya naman ko'y kasabot na to. Hapang best friend isa. May gisabot nga. Magpaaban ko. Muni nga. Subidan ako hinahinay. Padunggong tukloy. Kay di pwede mag luza-luza. Rong panahon na. Bye-bye, isang classmate. Apa nang best friend sa una.
katropa para us-us. Mayang gingang ang paaban ko. Problema na baka diha. Yangat na ko. Jen! Kay! Ha? Di bita po tumulakaw siya. Di. Dahil kag mga buwak ron. Pasabita ta. Kama ng Marcela. Mag-ilis naman ko. Ato na pag-ilis. Ha? Ano pag-ilis? Parang bugawa na ako. Wow, ugma. Di ba ka ng asawa mo nalain mo? Na bali asawa lain nga mo ng bawo. Malung kay bawo din na. Naglain mo sa hindi ka. Dan hita mo agi. Kaysa mo libod ta. Okay na pag inaaway. Napa sa hinog kapadas. Wait, wala. Wala pa dyan. Na hinog kapadas. Isa. Mila. Ayun sa daon na mula ka na dun. Ano din sila? Yung di ko na mula ka kay gikapoy. Nakasiguro. Ayun, hanggang. Kailangan mo hindi ko sila. Mga dagang mga dito. Kanak kung dana natin mamuro sila ng amo. Awa na mga dagang. Nakalimutan. Ano na? Hindi kong manang ilang ko. Buhisan ba na. Hindi ko kapag-trabaho ka ba. Sa ba. At ano ba yung go. Ayo! May tao? Nabay paniod to? Hindi ko bang ganito kayo.